Saints Reformed Baptist Church ug naami karon dili para mangayo og kwarta apan para mosangyaw sa maayong balita sa Dios. Ang Biblia miingon sa Romans 4:25, kinsa si Kristo gitugyan tungod sa atong mga paglapas o gibanaw alang sa pagpamatarong kanato. Kana nagpasabot mga higala nga diha kang Kristo na ay kaluwasan. Ang maayong balita mao ang pagkabuhi, pagkamatay ug pagkabanaw sa Ginoong Hesukristo nga naisulat diha sa Biblia. Ang Biblia miingon nga ikaw karon atubangan sa Dios kay dili niya amigo kundi iyang kaaway mga higala. Tungod kay ikaw napukan diha kang Adam ug tungod sa imong paglakaw sa sala. Kita na sayod nga mga bata nato wala nato sila gitudloan nga magbuhat og sala. Way ginikanan nga nagtudlo sa iyang anak nga mamakak o mangupit. Pero ngano man kana mga higala, kana nagsaysay lamang nga ang tao dautan diha sa iyang pagpakasala. O kana mga higala, way laing panag-ingnan ang Biblia miingon nga doon lamay duha ka destinasyon kundiin ang tao malaglag. Una, kung ikaw perpekto o walay sala at ubangan sa Dios, ikaw mag-adto sa gingarian sa Dios. Ikaduha, kung ikaw naay usa ka sala sa tibuok nimong kinabuhi mga higala, kana enough nga reason for God so that He will put you into the everlasting hell mga higala. O ang Biblia miingon nga ang maayong balita kay ang tao nakasala kang Adam, pero mga higala ang Dios tungod sa iyang gugma, tungod sa iyang mercy mga higala, imbes kita ang ayan nga ilaglag didto sa impierno, walay bisag usa nga tao sa kalibutan tiguwang mangka dako naman ka or batanon pa, kitang tanan ang ayan nga ilaglag didto sa impierno sa walay katapusan. Kay kitang tanan nakasala batok sa balaan ug walay buling nga Dios mga higala. Apan ang Biblia miingon nga tungod sa gugma ang Ginoo iyang gipadala ang bugtong anak nga si Hesukristo. Si Kristo nagkinabuhi sa kalibutan nga walay sala ug kana gitawag sa Biblia nga pagkamatarong. Ang iyang pagkamatarong mga higala mao kana ang atong gitawag sama sa ID nga mahimo natong entrance so that we can enter heaven mga higala. Ug dili lang kana, apan si Kristo didto sa krus siya mo'y nibarog sa lugar sa mga makasasala. O didto sa cross mga higala, kung ikaw imong ibutang imong pagtuo diha kang Kristo, si Kristo may nibarog sa imuhang lugar. O didto sa cross naay panagbaylo nga nahitabo mga higala, si Kristo gihukman sa Dios dili tungod kay naa siya'y sala. Si Kristo putli og walay sala mga higala, nagkinabuhi siya sa sulod sa 33 katuig nga walay sala. Apan didto sa cross si Kristo gidakdakan sa kupa sa kapungot sa Dios Amahan tungod kay siya mo'y nabarog sa imong lugar kung ikaw mutuo o mutugyan sa imong pagsalig kang Kristo. O dito sa cross mga higala, si Kristo mao'y niako sa imuhang sala ug tungod di ana siya mao'y naka-experience sa consequence sa imuhang sala. Ug mao kana mga higala sa alas 12 sa udto hangtod sa alas 3 sa hapon ningit-ngit ang kalibutan, kana nagulagway nga impierno, ngit-ngit mga higala, kana nagulagway nga ang separation, ang pagkahimulag nato diha sa Dios kay inana ka ngit-ngit ug walay paglaom mga higala. Apan didto sa cross si Kristo mo'y naka-experience ana alang sa lugar sa makasasala nga mosalig ug motuo nga na kaniya. Dili lang kana mga higala, apan si Kristo sa misulti sa katapusan dito sa iyang pagpalansang sa krus nga natapos na.
kana nagpasabot mga higala nga dili ang relihiyon, dili ang imuhang maayong buhat, dili ang imuhang estado sa kinabuhi maoy mahimo nimo nga entry tickets so that you can go into heaven. Kanang tanan mga higala nga maayo natong buhat, kana maayo alang sa tuang isig katawo apan natubangan sa Dios kana sama lamang sa hugaw nga trapo. Ug ang hugaw nga trapo mga higala sama sa babay nga demonstration or gidugo mga higala inana kahugaw ang pagtan-aw sa Dios sa maayong buhat sa tao nga ang kanang period or dugo sa babay kay pagawas sa lawas tungod kay kini way gamit, tungod kay kini hugaw kana nagulagway sa maayo natong buhat at ubangan sa Dios mga higala. O kana nagpasabot nga wa gyud ay tay paglaom sa tuang kaugalingon. Apan again ang Biblia mingon nga pinaagi sa person sa pagkatao sa tuang Dios o Dios na nagpakatao nga si Kristo Jesus sa iyang buhat sa pagkinabuhi niya nga walay sala o sa pabarog niya dito sa krus alang sa lugar sa mga makasasala. Ikaw nga mutugyan sa imong paglaom kang Kristo. Bisan pa man mga higala tan-aw nimo sa imong kagalingon, ikaw na ang pinaka daghan, ikaw na ang pinaka grabe kaayo nga makasasala apan sa Dios na kay paglaom. Mao kini ang maayong balita nga moang gisangyaw. Og mga higala kana nagpamatuod nga si Kristo didto sa krus siya gilubong. Ug kana nagpamatuod nga siya tao mga higala. Si Kristo Jesus kay completely holy o fully man mga higala. Apan kung siya tao lang, dili ka na enough nga para ikaw mamaluwas gikan sa imong mga sala. Si Kristo usab nagkinahanglan nga siya usa ka Dios ang manuluwas, nagkinahanglan nga siya usab usa ka Dios ug kana gipamatud-an ni Kristo because after 3 days mga higala siya nabanaw gikan sa kamatayon ug after ana in the span of 40 to 41 days siya nagpakita sa mga tao sa iya mga disipulo ug kana pod mga higala nagpamatuod nga ang Mesiyas ang maluluwas sa tanang tao sa kalibutan kay indeed usa Gyud ka Dios mga higala kay siya mismo mo inibanaw sa iyang kaugalingon gikan sa kamatayon ug kana atong makit-an sa history mga higala naay mga tao nga nakakita nga si Kristo nabanhaw gikan sa kamatayon ug kana mao maayong balita nga moang gisangyaw. Wa nay lain nga makaluwas sa imuha ug sa moa kundi si Kristo Jesus lamang nga kita mosalig ug itugyan nato ang atoang paglaom ug pagtuo sa iya. Siya Dios nga nagpakatao, nagkinabuhi nga walay sala, gilansang dito sa krus sa lugar sa mga makasasala. Siya namatay sa katulong adlaw nabanhaw. Apan dili lang diha taman mga higala. Ang Biblia nagsaysay na ang Dios mo balik ug sa iyang pagbalik mga higala dili siya mangutana kung dato ba ka giunsa nimo pagkinabuhi ang imuhang kinabuhi nga iyang gihatag sa imuha mga higala. Tanawon niya, pangutanon kaniya nganong pasudlon mantika sa akong gingharian. Dili ang imuhang maayong buhat, dili ang imong relihiyon ang mahimo nimong entrance nga ikaw makasulod sa gingharian sa Dios. Apan kung ikaw nituo kang Hesus Kristo lamang mga higala, ang Kristo ang igsaysay sa Biblia, dili ang Kristo sa uban nga mga tinuoan, apan ang Kristo nga imong mabasa diha sa Biblia mga higala. Ug ang Ginoo diha sa Biblia nagasaysay nga siya mo balik sa pag-usab ug sa iyang pagbalik mga higala wala na tayo lain pang paglaom apan nga karon may gitugyan nga adlaw sa Dios alang sa imuhang kaluwasan. Hinusuli ang imuhang mga sala ug modangop unta ikaw diha kang Kristo mga higala. Kaya tuwang pagkinabuhi sa kalibutan, we really do not know when will God take our lives. And at the end of the day mga higala, unsa man imuhang
mahatag unsa man imo ma-present sa Ginoo. Kanang tanan kung dili pinaagi ni Kristo, basura na atubangan sa Dios. Ug mo na mga higala nga unta kamo naminaw ug kamo makasabot sa maayong balita nga moang gisangyaw. Wa nay laing paglaom mga higala. Kristo lamang iyahang mga buhat ug sa iyahang pagbalik mga higala. Mao kana kitang tanan moatubang sa Dios, kitang tanan hukman sa Dios. Ang mga tawo nga nisalig diha kang Kristo dili na makabaton, dili na mamatay pa apan makabaton og kinabuhing walay katapusan. Apan kung ikaw nagpabilin sa imong kaugalingon, ug kung ikaw wala diha kang Kristo, ikaw 100% nga ilaglag sa Dios dito sa nagdilaap nga kalayo sa impierno sa walay katapusan. Kana lamang mga higala og daghang salamat.